kining atong batasan ng mga Pilipino, usa kuno sa admirable kaayo kaning atong hospitality pagka maabi-abihon. Labi na gyud kuno sa taga Bohol. Congratulations taga Bohol. Na moadto tag Bohol kanang ting pistas Mayo, pulos man gyud kuno na naay pista ang kada adlaw, di gid ta magutman. Nasay uban mawasad kunoy kaon kay inigadtos Pikas Balay, tungod sa pagka maabi-abihon sa Pikas Balay, dadon na sa Pikas Balay, di pa gani kakaon, dadon na sa Pikas Balay, hanto na lang kuno nga wa gyud hinuon kakaon. Ay, mga kuan lang nga mga joke-joke ba. Pero kining hospitality nindot kayo ni nga batasan nya tungod anang atong pagka hospitable, usa na ni ana kana gyung pagpakaon sa atong bisita. Sige, pakaon niya. Hangtod magkapuliki ta, pila palang gani ka adlaw o pila ka oras nga umaabot na ang imong expected nga bisita, labi na gyud kun ang imong bisita nga gi-expect medyo taas-taas o dignidad, sama anang pari, mayor, ano, ano, awa na, mga pila palang ka adlaw, busy na kay kaana. Gilingya imong tupad. Ina hospitable ba ka? Ina maabi-abihon ka? Ano? Manglimpyo na ka, la, palit og mga pagkaon. Bisan gani og kanang pari, na ako'y misa pananglitan sa usa ka kapilya. O ana, mangutana na unsay hilig kanon ni Father. O ana, unsa may gusto niyang kanon, kay mo yamong andamon. Niya kun mo overnight, sad, asa man siya gusto mo higda. O ina-ana. Hospitality. Kana mga nindot na, pero niingon si Jesus, ni-emphasize siya sa dihang si Martha, mura nag na nasuko sa iyang manghod. Kaya ang iyang manghod, mura magdili hospitable, kay nagsigir na magpaminaw ni Jesus, galingkod naman niya. Si Martha dito, kapuliki naman siya, andam, pagkaon, ana, panghugas dito. Si Maria, galingkod ra, naminaw ni Jesus. Ingos Martha, sa mangkang di man kunimo, patabangan sa kong manghod, wa kakakita nga purti na akong bisiha diri. Si Jesus niingon siya, Marta, usa ra ka butang ang gikinahanglan, purti nimong balakaha, purti nimong bisiha, sa daghang mga butang ay imong giatiman, usa ra ka butang ang gikinahanglan. Kibaw ba mag-unsa ning usa ka butang? Nag-iingon ni Jesus, kibaw mo? Uy. Wa mo kibaw, no? Ako, wasag ko kibaw yun. Di yun kay klaro ni akong nahibawan. Pero kung ato ang pamalandungan ang bisan gani ang unang pagbasa, hangtod ang kanini ang tubag na to sa Salmo, murag kining usa ka butang ang ipasabot ni Jesus. Kana bang masuod kita sa Ginoo? Mahimo gitang kana bang usa ngadto niya? Kanang hospitality makapasuod man nato kanang atong pagpakaon sa bisita. Pero ang mas makasuod gid nato sa bisita, kanig yung conversation, kanibang pagpakig-istorya. Labi ako na yun kung Ginoo mo'y atong gustong suuron, kinahanglan kitang maminaw maayo niya. Kaya ang iyang pulong maunay makapasuod nato niya. Sa laing bahin sa Gospel, labi na yun ang Gospel ni John, chapter 15, niingon si Kristo, ako ang punuan sa paras, o kamo ang akong mga sanga. Ang sanga nga magpabilin sa punuan, di gyud malaya, makapamunga pagyugdaghan. Apan kun ang sanga mahimuwag sa punuan, malaya na ni siya. Nyaningon din siya, pabilin kamo din hikanako, kung paminaon o tumano ninyo ang akong mga pulong, magpabilin kamo kanako. Kini di ang pagpaminaw
makapasuod din ato sa Ginoo. Mao ginay labing nindot nga buhat, gilingay mong tupad, na kusog ka maminaw sa Ginoo. Kusog ka maminaw. Kita ra ba kasagaran? Kita mo'y gusto nga paminawon sa Ginoo. Gani, mura patag masuko kung di ta kunuhay paminawon. Lord, nga nung wamanggig ka mo tubag sa akong pag-ampo, itawag na natog answered prayers or unanswered prayers. Dugay na kung nag-ampo, wag yung kunin mo tubaga. Ingon sa Ginoo, basin baya sa sige na kung tubag, wa sa kunin mo paminawan. Bihay man rin na sayo pa ni, nga ang Ginoo, dugay mo tubag o kita mo ay dili gustong maminaw sa tubag sa Ginoo. Hay may, kuana na, kana bang murabag ang atong giampo, dili mo abot na to. Hay may problema ana, wa ta tubaga sa Ginoo o kita'y wa maminaw sa tubag sa Ginoo. Oo, kita'y wa maminaw siyang tubag because God answers every prayer immediately. Dili siya parehas nato nga unya-unyao nato ang atong isig kataw. Ang asawa, pangutan-os ba na ini kagabi, mutubag, ikaugma, pas buntag. Ana, dugay kay mutubag. Mutakes pagani ko, pamalit na mong slat. Ato pa nang iwali din, dugay kay mutubag. Next year pa mong palit og slat. Stilan ka dugay yung mutubag. Basta tao, pero Ginoo, igsulti ni mo, tubag dahil na siya. Nga naman, naa na siya sa atong kasing-kasing. Matod pagay niya, wap agani ni mo malitok. Ang imong pag-ampo na hibaw-an na nako. Naa pa na sa imong kasing-kasing, naa pa na sa imong una-huna, nahibaw na ko, ana. Muna'y giingon sa itong salmo, nakaila ka kaayo ka nako, bisan sa akong dugukan, bisag dito pa ko sa tiyan sa akong inahan, nailhan na ko nimo. Niya, di na hinon siya mo tubag. O, muna. Ang problema di ay dili tamaminaw. Munang naingon si Jesus, si Maria, nakapili sa labing maayong butang. O kung sa mayang napilian, nga sa akong pagdawat ni Jesus sa akong kinabuhi, maminaw ko niya. Ang una na kong buhaton, maminaw ko niya. Nga inigpaminaw na ito ang igsoon, mausab ang atong kinabuhi. Kaya ang isultis Ginoo na ito, lahi kaysa atong mga plano. Oftentimes, lahi. Pero igo kayo sa pagbuhat nga mabungahon o mapuslanon ang atong kinabuhi. Muna si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, kusog mag-ing maminaw sa Ginoo, nausap yun ang iyang kinabuhi. Imbis dalaga siya, virgin siya, nanganak. Nanganak, virgin, nanganak, namabdos, nanganak. Nilingay mong tupad. Inakatong virgin pa ka, nanganak na ka. Ay, karon daghan na kayong dili virgin. Niya, wala niya po'y anak. Nga naman, nag-pills man. Nag-kundo man. Nga naman, nga nung nag-kundo man, nga nung nag-pills, nga nung nagpalaygit man, nga nung nagpaayudi man. Tungod kay di sila gustong maminaw sa Ginoo nga nag-ingon, maoni ang imong gidaghanon sa anak. Sila mo'y gustong muingon, Lord, kiniray akong anak. Duha ra gyud, usa ra gyud. Pero magsigi kong himo anang sexual activity kay lami mana, pero di ko gustong manganak. Nya kay di man ka maminaw nako, putlon ko ning agianan sa similya kining sa tawagan ng nas babay. Palupyan tiyog. Ako ning putlon. Aron di na ko mga anak, di madyog ka maminaw na ko, sige mlanig ka mabdos, dali maki ko mamabdos, putlon ko ni, imnan ko ni pills. O niya, kaya waman mo inom mag pills, wasan maglaygit, na mabdos man, i-abort ko ni, ako ning patyo ning bataa, kay wak ka naminaw na ko, ningon kong di sa ko gusto magkabibi karon ron, nga nung nagkabibi man ko, patyon ko ning bataa, mo nang kusog, kaya rong aborsyo na to. Da, hilom lagi mo. Mausa na karon sa atong eleksyon, mamugos kita kay ako maning suod, Lord, tungod kay ako maning kaliwat, ako maning kapartido, maugini akong butaran. Nya mo hunghong ning Ginoo nimo,
kurap makainastanan. Wa man ay nahimo sa atong naso, dugay naman ang lingko diha. Wa man ay nahimo, tadi bahala na, basta ako nakapabor ko ani. Daghan mang nasakitan ana niya, daghan mang nadisgrasya tungod anang iyang pamaagi. Ya bahala na, basta ako gini. Ang resulta, perting away ro nato kay ato yung ipamugos bisag dili maoy gipili sa Ginoo nga mugiya nato. Mao na kitang mga pumipili, apil na sad kaning mga kandidato nato karon, last day ra baron sa ilang filing sa midterm election kuno nato, national ug local. Iampo nato nga kini untang tanan mga politicians o kitang mga pumipili maminaw tatas Ginoo. Before ta maminaw sa mga pulong ani mga politicians nga karong panahona, tamis kayong paminawon, muragyod o dugos, muragyod o katamis sa chocolate, sama kalami sa litson nga ilatang pakanon o maayo sa nindot kay mga pulong, magdana silag mga kwarta, ipanghatag mga unsa panadihang mga pagkaon, mga gasa nato, lami kay sila paminaon karon, magsige na sila glamanos atong mga kamot, nindot kaayo, magampo tas Ginoo, Lord, before ko maminaw aning ilang mga pulong, sultihi usa ko kinsa man ani nila ang akong pilion, dili lang tungod kay nakauyon ko sa iyang naong, kay guwapo siya, guwapa siya, di lang ko kauyon kay tungod bright kay ni siya, di lang ko kauyon tungod kay dato kay ni siya, di lang ko muingong pili ko ani kay suod mi ani, kung dili imo baning gipili siya bakaha ang imong instrumento para maluwas ning among Pilipinas nining dako kayong utang nga murag din anamo mabayran nining among inflation sa among piso nga mura mag nitibugsok na manigmaayong among value sa piso against sa dollar. Nya napagyo kuno yung mga gold nga nabaligya nato, kita mo'y highest nga nakabaligya gold karong tuiga sa tibuok kalibutan. Ang ato pagyong reserved mao'y nabaligya pastilan, asa man tapadong ani kinsa may makaluwas nato ni apagyo'y ato rong daghan kaayong mga problema sa atong infrastructures nga labi na gining mga lunop, mga landslide ug uban pa, purti naman ing dali ang mahitabo kinsa may makaluwas nato ani, no? Sa education pagyo kuno kita naroy murag lowest gani, layo kay ta sa level sa atong education, gitawag na taron anig mga bugo luoyas mga Pinoy, no? Kinsa may makaluwas nato ani, kinsay gustos Ginoo nga atong pilion, magampo ta, maminaw tas Ginoo. Ako bitaw ingnon sa ko sa Ginoo na ko, Lord, kinsa may makahurot og palit aning slat ing Ginoo, pagampo inigampo nako ing Ginoo, padayon lag sulti kay naa jud dihay uban nga nagsige na nagbalik-balik og palit og slat, ing na sila congratulation. Pagpaka nato ang nagsigig palit og slat. Naa man gyud pipila natong gasigig balik-balik og palit og slat, balik-balikan san mugbukbo sa Ginoo sa grasya. Nakunya, Lord, daghan man giningwa mo palit, pero sige, paminaw nako ingong Ginoo, sagdi lang, padayon lagsulti kay madutlan rana. Nasa iuban, ingon, first time, diyo ko nakapalit, Father, nakasabot na ko ron sa imong slot. Congratulations, so good na ka. Muna yung hitabo ni San Pablo, iyang gisaysay sa unang pagbasa, iyang gilutos ang Ginoo, kaya ang iyang gipaminaw, mao ang gitudlo sa iyang mga katigulangan, sa ilang Judaism, sa ilang relihiyon sa mga Hudeo. Nya kay gikontra man sa mga Hudeo si Kristo, gilutos niya, laglagon unta niya ang tinuhoan ni Kristo. Sa dihang si Kristo iyang gipaminaw, wa siya naminaw gani sa mga apostoles, matod pa niya, ang iyang gipaminaw si Kristo na usab ang iyang kinabuhi. Matod pa ni San Pablo, gikan sa pagkamanlulutos, karon nahimo na kong magsasangyaw sa relihiyon na akong gilutos. Ninduta, no? Gikan sa pagkasugarol, karon din ako manugal. Gikan sa pagkahimabay, karon din ako mamabay.
Laki na lang. Adili, yun. Gikan sa pagkakurakot, isip leader sa katilingban, karon di na ko mangurakot, honest na ko. Gikan sa pagkalibakira, sa naman, baka ko na ko, adili. Gikan sa pagkalibakira, karon kusog na kay kong mudaig sa akong isig katao. Ah, nindota na, no? Bilingay mong tupad. Ing na, lingya bang? Di mo lingi. Wa maminaw sa Ginoo. Lingya. Ing na, unsaroy ipausab sa Ginoo ni mo. Ing na, ano? Ing na, unsay ipausab sa Ginoo diha ni mo. Hinumduman nato, bisan ang atong mga maayong buhat, gusto pa ginang usbos Ginoo. Ako naman yung gibalik-balik din eh. Gusto kong magminyo. Tinarong to akong pagminyo. Wa mi magbuhat og premarital sex. Tanan akong uyab. Na, niabot man din itong mga napu, kabo. Wa yun ko anang premarital sex. Tinarong yun akong relasyon. Gusto kong maminyo nga tinarong. Tinarong kayo. Pero sa akong pagsigig paminaw sa Ginoo, ang iya din gusto nga mapari ko. Porti na kong hilak. Kaya di ko gustong usbon ang akong plano. Pero nisunod ko sa Ginoo, niya nagwali na ko ninyo karon. Mauna niya ang akong nasinati, isip pare. Sa inyong paminaw, nasayok ba ang akong gipili nga bukasyon o sakto? Sayon na lang mo da. Pero mas nakita na ko karon na mas napuslan ko kaysa akong gi-imagine kung naminyo ko, basig usan ako karos mga politicians ni dagan pagka-konsehal sa barangay o barangay kapitan, nya usan na sa dakoro sa mga nagsigig pangaway ka o usan na sad koron sa nangurakot. O ako kay bao. Pero kay magtinarong man ta, usbon gitas Ginoo. Why buhat nato nga dili mabag-o og dili mas monindot basta maminaw tas Ginoo. Di ta magsigig paminaw sa atong kaugalingon. Si Marta nindot tong iyang gibuhat, pero gitudluan siya ni Kristo, di ay mas nindot, better part. Your actions are good, but there is better part. And if you are doing better ways, there is also best way. So ayaw honong paminaw Diyos Ginoo. Basig karon sige pakagpakolor sa imong buhok, niya ang Ginoo dai niyon. Ayaw nila nagkolore kay mas nindot biya katanaon og way color ngano man natural, original. Di ba? Ana mo kay namatngonan dinhi wa na magpakolor sa buhok, ni batig yon ilang naon. Sa standard sa kalibutan. Pero kahibawa ko nga sa standard sa Ginoo, nindot na kay na silag naon. Ug unsa may timailhan nga mo nindot ilang naon, mawa ang ilang kining gitawag og conscious kayo sa ilang self. Mawa ng ilang worries na iniingon ako, padir, tanawa, wana dyan ko pa colors buhok. Noon sa man siya, 50% sa akong worries na wagtang kay grabe ang akong ka-worries, akong buhok sa una. Karon, nawa na yun. Nako niya, kanang imong kilay, mura lagi gilarutan pa na. Insya, sa sunod, padir, ako nang kuha na ko, makuha na yun, nag 60% ang imong worries. Niya kanang imong naong, imo pong manang ipintal-pintalan. Ah, sa sunod ko aasa na, 80% sa imong worries, mawa na na. Ngayon, 20%, unsa naman na, hadlok pa man ka mamatay. So, kuha aasa na, 100% wa na kay worries. Magwa man mo mutuo, sige na. Nindog na ta.